ganahan ako kuan ni kay murag iligsoon. Ala unsa man ni ihatag ra nimo namo? Luto ni mo mga. Ala lutuon kuno ni iba. Dugangan to pa na napalito. Pagtarong di abot basi pabayaran ni nimo ha. Dili lagi. Si iba na lang dani magbayad. Ayo, Ay pabayarin na ni iba. Usa siya baka? Ayo bayari kay. Ay ako ano na kay. Oo, kag iba. Dili. Mo naman to sabot nga. Kuan. Ala lugmi kuno iba nagiatol gini karon. Ay kung sinasin mo ka kay naglabad ako sa kasal. Dili man ikaw kami. Nato ka mo kasal ag sinama pa mo hana ko siguro to pabaho ka pagbuto. Ako na lang. Ay pagtumpang niya sa istorya. Sisi ampo ta. Ikaw na dito ba? Dili ko Lingkod na diha ikaw na. dili ko kaon basog ko. Nyati na. Di ba siya ikaw? Ganahan na Lugmi ko, kuno iya. Ampo na ta ampo sa. Lugmi kuno iya tisa pa. Way kwarta ka ko. Sira man. Ay lugmi lang isa na mo to. Ampusan lang nagkauna niya nga Ada sa mga sa mga siya mabusog kan amin. Amin. Dili buti na buti natin. Tisus ay buti ako beto tay labad ako ulo tay isa sa mga Paklay nga. Talo malo sa. Nanta inani ana ato mga ninong sugot anta kaon sila ani sugot anta sila no. Ang Mga ninong no kaon man ugma. dili man na nimo ang pugos kay ngano dili man sala na ninyo. Mao gani. Oh, di ba? Pakuan ako kuan ito bulang ko ugmabuda sa kanang 18 gabi ato ko. Oh, ako rin hatod. Sus ikaw ba ay katuhuan ba ko sa mo kay kalaban ako sa mo utay katuhuan ako sa dili lagi bud ay nako. Ako rin hatod kay pilihan taga sa balangoy nga humok. Sus ay nang sige pilit man masukon. Pili abot ang kanang bulangoy nga lami. Ha? Ay mo ako wala. Nalagi. Ako ha ko sa ano. Kasi gamo di mo kung kaon. Ano lang bud. Abi paklay. Dili ka magbisa pa tagko ano? Sagi na ko. Guys, mga unta kay lami kayo ang among Lulo masakin ka larat mo na. Hilaw-hilaw. Lata na magay sa lata na magay na kayo kay sipag. Hilaw-hilaw pagay kuno iba oh. Agad club ko pa kay kasi kaon ko ang karon na. Hilaw-hilaw lang. Nga naman, lagat-lat ya. Di man agad la. Hindi man siya. Amin din mo. Ano trabaho? Nagtrabaho ya. Palab. Nya. Salo na ni maka. Nani makapalit. Alam sa lang kalme. Hindi lutuon. Ha? Kami kina sa baon. Ay si iba na kami magluto iba. Ugo pa hara to daw yan. Ha? Dali ra kay kaluto kay. Bata pa rin na. Bata pa. Tigwan naman ah. Dali ra kay Birthday na kaluto. ako karon bud. Bud birthday na ako karon na, happy birthday. Mo ba na din siktak na eh. Salamat kay mo yate, salamat mo kay. Gaya ba? Dugangin at jubod. Wala nila nakasapon ko. Ingka kay dugangan nimo nya karon wala na ilain. Hala ba? Dili magluto tag paklay Padugan. kulangan. Ang paklay. Ah, paklay. Namay ako paklay gilatan pa. Wow. Ay lapit. Di tagaan mako ganyan emerante sa mandunggo gamay. Akong gihinluan daw gi. Ay saan kaya baka baka ubod. Daw na panit. Pero kung magkaon mo na to, Na. kulangan mo na ni luto pa ta. Dili. Kay birthday mo na nimo. Happy birthday ang to. Ako ray kuan nito karon. Na happy birthday. Ang palitan pa mo ko sa kuan. Tanduay kay alang wa kulingaw. Palitan mo ko na sa kabuk. Basta na problema. Unsa? Dili man ikaw ang Jer man Basta ako. na problema. Nga naman. Basta may problema pa siya kasi pabatos nung dik. Siya pa rin ako ito niya siya manu. Nakaya na birthday. Kabar mas ubod di ba may kabar na ako. Yaman birthday dito na mapait sa. Kaya gina susura nga ubod nga karon. Babalik ko kwarta sing manupat rin kang taran. Pariya ta. Namay mo. Babalik ko ta susura mo naman manupat rin kang taran karon. Abot sa pa karon. Basta ka na ganun, ang maamong mauban, kurog na ni kurog. Kurog. Wala mo espiritu tayo sa pa. Amigo man. Ang amigo na ito, amigo. Ang amigo pa tao. Ay pa, paturok niya, kwan, ya kaulit kay na. Nalaman kasi mga buwang karon. Di man ikaw ulit ako. Iyara na tingubon. Dogera niya gitu. Siya parang kanikang. Masaya mo itong kwan ko sa ubos na. Niabot na lang mungul-mungul na ikang. Di. Lupa na mo espiritu. Imbes nga, nangsunod ng tungas na tungas kasulina na. Diba? Ang galing ka ng kwan po na, amo po na yun nandi. Nadadala sa istorya. Di si ikang, ikang magsusunod ko rin. Pero wala lagi ng diya. Ay ko natin wala. Oh, wala lagi diyan. Alak ko lang kung wala diyan kwarta. Wala. Ito yung masarap ang pangkutan kasulina. Ay pasusunod sa kay kasi marami man sa karon na. Bisa ka sa dagat ba paingon mo sa bakong iba tagtago. Kaon na bud, kaon na bitabud.
Joke lang to. Yun mo naman na. Wala ka rin mabaong mata, wala ka mamahaw. Tapos baka wala pare kabe pala siya kay kuan pa ni. Ay sabta-sabta labot kay. Ito, kinira may ako. Kita taon. Wala di ako talaga gino. Ina wato te. Agwam kay ko sa imo hada. Gila ba di ba ko patan sa hapon? Ay papasumo lang kay naimbiya ka nga. Ate na ako kwarta din iti. Lan nagurtak sa Ay iti. Sus kagaroy. Huy na iya kwarta ba ba yulom na ko gapon kakabayan sa PI uniform. Napa iya kwarta. Wala pa 200? Napa iya kwarta lain. Wala lagi ko sa mo. Agsada ba binaw ta. Babay ko na kanay sa munsak kay kwan. Ano ko sa imong nga Di ba ba kasi no birthday? Happy birthday. Kuduhay 200 kay Si Paan ko ba kasi. Oh, yo. wala ka kwarta. Nag-ilan si lang kaganina pag-chat na ko ko nga asa mo. Ay ko nga ako din kignan nga. Ako ebidensya di. Ipakita ebidensya naman eh. Na nasali sa ebidensya nga kay bawo nga wala internet na ni. Ako internet na niyo anak ko. Ay trato sa cellphone. Ay. Trato. Ay di ko pag na lagi. Napakaro ko sa sumot pang mo dali korta budo-budo. Dagam di ka kwarta bud. Bawa sa mi. Di ako kanta lagi. Ibayad na kong motor. Wa pa unta ka nagbayad sa motor. Ang tanong ibalo nga may unanin ni. Birthday ni na iba karon oh. Magan. Akin na Mayo kay birthday niya. Pamag ka ng grasya agto sa bayay. gani. Nakaon man ni. Uy kasama lang klasya ko sa hamsa. Pugson ba di kung di? Gani. Baso din. Ay wala ina. Unya na. Bud ay sa bud ko dili ana ba. Kani bud amo istorya alagat. Kaya mo bud istorya bud natural lang ni siya. And then ang long. Pero wala ka kabuang ba. Pero karon gid bod, di sa maya iko karon bod. Birthday niya unya. Dili. Wadi kuan wadi bana dinhi. Luoy kayo wadi bana bud. Di na mauti. Nari mo bana dinhi karon. Dali sa maya ko karon dungon sa among kasal. Hmm. Nga na wala na nakuan. Nga naon sa man? Walay klaro. Dayan man kayo kasal. Dayon, Nya. ulit na namin balay. Nya. Ulit balay. May problema ba? Bisod pud og di ka maguli sa balay. Uli di Ako paingon. matulog ha? Ha? Uli matulog. May problema og mahuman kasi. Bakit ko pugson kung saan? Lagi ang problema niya bud. Kana rang problema. Ang mahuman kasal, wala problema kayo malakasal. Ang importante na ay papel. Kasal na mo. Pugson man na ni mga kaon nga makadiha. Mm. Matuman na. Naa may kaon pero na cancel lagi. Nakansel ang kaon. Ang reception na cancel. Ayaw, pugson mo. Kung importante makasal. Grabe kayo no. Grabe kasi Maribel nag problema gabi dugay-dugay. Problema siya nga. Kwan. Ako Kaon na ho. Ay irip na lang iba kay may ato ikuan. Oo. Irip na lang ko na nabod. Kay may igastos siya sa Ambot tao. ninyo. Kaon na niya. Tabalang ka. Doy pa ubod. Dugang ha? Wala na kay Dugang ha nabod. Mura na nak. Ang dalang. Mura na kuan. Ang sa iba? wala pa kaon sa pa. Bukog ko nabod. Kung sagol unod niya may bukog. Dugo. Ah? Taklay ba ko kam? Makagay hindi nila latan pa wa patulog. Pag kinalan pag Kita may luto pa kay ay. kinalan. Nanay nun sal. Isa nagluto lagi na to. Amang luto na. Ah, may dapat dala di ay. Ito balay lalilin. At dito ang baka. Dato pa rin oh. Wala na kay wa pakita na lata. Ano kun kahit kahit. Karon na kaon sa karon ba oh. Sus ni mo madali Nakakat karon. na ko ko pa pairis din. Ano bud? Perminti lagi to. Dili lagi to ma. Sige dito ko mahubog ka niya na di ra. Hubog ba magkahubog man. Bes, lami inong kay kaon sa mga paklay kung ni Nasama ko sabi sa terapya. Dakpan mi gabi ite. Ha? Dugay kami nakabulaos. Dakpan mo? Harapin dakpan. May gali nakaliko mi. aman mo dapat Dali sa kuan sa manangali bandiri. Nga. Sus dugay kami nakauli. Gutom na ay kaayo. nagbalik man din mo naman ko dito. Oh, anak ato. Nagbalik. Naghunong dali ka. Nga. Nit na kayo diyon. Mo gani wa pagi suka. Habi pagi mi kuan. Ato nay kasulod sa amo, suga-suga. Ang kuy ga overtake man ay mo kapiyaan man ta ani ah. Muna diha kay nain ko nga guban ko ako niyo ba na. Nakalusot Ako ba na. nang iingong biya kang babae sa kasalan mi ka igbo papahibalo sa nitabo. Sayaw man tong pulis tunga. Sayaw. Kan kasi taga ano naman na dia kay kuan daw na election ban. Ang kuno sa Tagay ubod. Inumas iubod kay gihatagan na batag karni. Gani wala sa. Kurot naman ni iba ang cook ah. Ikaw ay nakahurot na na ah. Yaron dia bitikon sa pagayo. Nawa na bahin ni mo bud. Gamay lang gamay lang. Ay na si ubod Gamay kay lang. narabay ang karni gihatag.
Nakala, ang soul sa, ang bayad, nakala ko, daw kabaso mo na, daw kabaso mo na inom da. Kuy bud. Magkuan na ko bulang kuy budak kay magkuan na lang ko Ay, dili. magbayad ang duit. Ang nong, ay bud, ang ninong bubutakan ako sa saging bud. Kuy saging dito, bulanghoy, ay saging. Saging, kamuti, Ay sa kamuti, bali kaning baka. Kanina siya sa tunga din. Dili magkunuluto ang kanin, bud. Ambot niya. Siya pa tanduay. Ha? Siya pa tanduay. Ah, Bayla man sa tanduay ni ate ko da. Ubus Kuan na. na. Kanang 200 na may 200 na akong yutang. na, yati na. Ubay ka wala pa akong problema ka. Wala pa problema. Wala ka gasto sa Uy, kasal. ayun, na iba kay ngano, 200 kuno na, gidala na kay Nadia dili Dili na. man na ako may nagsilbig bayad na. Kani dili sa kay wala kwarta. Dili man Imo na gani na ako no, imo na naa. Dili pag nakakaot ka sa matate. Mas malang kag kuan dayon. 200 kuno ni ako, 200 kuno na Dili iba. lagi na paluto ay Wala pa. ka ko 200 ugman ako nito 200. Ano, saan na, bud? Dili man na ako may bayad na. Pero ko bayad Saya iba. na tiwas. Kabalo magtiwas sa pagkaon kay kana gibayaran na sa gobyerno. Sa pagkaon. Napatiwas kang ubod. Tanak tiwas lagi istorya din yo. Tipos ka mo din na kay katutas ubos kay kuan. Bud, birthday niya, bud. Mo gani. Kani sa siya sa kwan, bud, kanang matagay-tagay na to, dani ba? Tapos na pa lang di yini unta ko pangayo nimo. Happy birthday to you. Busog pirmi, walay handa. Pila lang po nagkinaan sa mga tao. Tuligo Bali. di mo Na din magluto na lang ko daan din na ako nibutahan din siya. Nakala si kanang mga kuan. Di ba Itakluban na naman? nila to pag ingon na pag uli na. Karang sila GC kuan, di ba pala mga patay gutom? Dili man. Malam mo na Ano sila. sila yawaan ka video ni akin papa ba dito para kapos. Malam mo na sila diri da. Diyan sa ban kay. Ay, paano nakabidyo na? Baba yung patay gutom. Buka dili na sila mga patay gutom, dili para sa uban nga pares na nga Para alam mo, para sa tato, bud, patay gutom, tabot. Ano ko sa pangalan? Kasi yung simo yung ay. May kusang ang disi kay mo patay Di gutom. ba ko nga kasla lang ko dili mo pa sa mga patay gutom sa mga professional man. Dito sa uli. Lagi. Katan oh para sa ang disi si ate ko ate. Na, bahala diya, di naman i-editon. Uli sa edit ang ato kay. Dili na bitaw ag editon. Nga ag editon pa man ni. Dili uno sa atong istorya. Gani. Lagi. Way tabon-tabon. Blaga ka man na istorya nga. Istorya way unod. Hangin ba na? Bud, birthday niya, bud, ut. Bud. Pagkuan sa manok ba? Hindi na manok na kay. Bod. Lalagay kayo manok dito. Ubod. Bud, ang ako manok, distribute ka buok. 5 na nabilin. Aupat. Baman. Iya. Pagkaong sa iro. Hoy ubod. Ya, amo pagit iro dito gipasangin Nana lan. may trabaho. Nana may trabaho. Ba. Oh. Abangan amo sweldo ni ate tagaan may ugma sweldo niya. Nana may trabaho. Ang bugirap ni gate nga. Sildo. Sildo ra gyud, sildo ra gyud ko ano. Punta bida pun ate yung sa ate nga Ingon sweldo biya ta. ka, ingon biya ka ba? Sildo man sildo te, ba ukra sa mo wala problema sa mo. Mo gani kay Ano sildo na sildo ka, sisko ta sildo. Oh. Ay alang ang silduan mo. Kapag sa sana sildo mo? Kung pa ka dismaya ika sa ingon ba ni ate nga sweldoan ta niya. Oh, bito. Ingon ko ni ubod kay ay na ba kay. Ala ba dili ka ba kay ubod. Hoy, mana tong bulang hoy lagi. Ay na, wala nakasulti na siya no. Ngayon sa di man mag-asa mo di mo asa sildo ah. Oli karon na. Sige wala ka. Sige ko balik ko tuwa. Ingon sa tada sa. Ingon ko ate. Sildo na dili, wala may problema ana. O dili mag-asa lang mo sildo. Oh, nalakutro man si ate nga. Sweldoan na ta niya abangan daw ibidyo man daw ni ate nga sweldoan ta niya. Bukol balik ni ate ko pa kasabo to. Bito. Ang ato kay baka ato yung si umur nga nagtrabaho para sweldo para makautot nagbaka. Oh. Hindi man ka budigas sa sala kasi ganit man siya kaso. Kani birthday lugar ya Oh, po ba ni. dili ko. Mananita ka ganina nga. Kadagan ba kay Dani? Ako niya kami sabi ka ulo ni. Mananita ka ganina. Sobra na sa man ni tabud. Naabot. Kami, naibiko, Nana mami ko anbod ka nang Trabaho. trabaho. Nana mami trabaho bod pwede na makautang no. Pero na ko utang ni Maribel 2,000. Nasa nini. Wan pa. Patakat sa misig. May pamagilan. Ani utang mo 2,000. Ka Maribel. Wala pa nakuha. May pamagilan mo. Naya utang pero wa pa nakuha. O gini sila. Tupad, ibalik ka tupad. Yan ganun to. Hala guys, kanang mga kuan diha. Gibaligyan niya iyang tupad do. Pwede man na kasi wala may problema kay sila ba trabaho ako man trabaho. Kaya ka magpamalikat ito pa ako para balik ka kay ang mas ate ginga nga. Ang ibalik ka para makakuan ta makabalit tag bugas, makabayad ta sa ato anak sa Hala di ko na pwede na. Pagilom. Isda digid mo. Pero ano pwede ako magkakubra di man sila ako man kakubra.
Kay mo gani nga makautang na ta kay makakuan na ni tupad. Nanay garantor? Oy, garantor na siya. Di gina pwede ra bagid. Bantay mo sa isda di. Is dali. DSWD. Di pa gamot mo. Sige, okay gamot ya daw kay kay ano lang tanduweron. Sige lang kay. Ati ba kada baka na ba sus Mas kanina mayo kay. ganit kay nakatrabaho. Nana sa trabaho bud. Sulod na niyo sa. Ano man na inyo? O sa ko ano pakli. Ay tutusuray dito kay para ubas kasal ni. Imbis ka na ang taang kuan. Kani isa ka litro. Ala, sa kasal na kuno ni bud sunod adlaw pa ni. Ambot niyo. Ikaw ba dan ako gisaligan nga kundi ka man na bahala siya. Di ko na 200 na ba na ah. Dire, oy. Ha? Naging balik ko nga pabayaran ha. Wala ba ya? Ako ba? Sa bawa basta sa bawa. Lagi na nag-ingo man siya nga 200 kuno na basig kita mo ipa Dili. bayadan na. Ay, pag. Mas may nang diyan na sa imo iba kay na kay kaming kwarta. Hoy. Ayo lagi. Baligya man Ay niyo ko yung ano nyo may galaban ako ulo sa inyo sa anang kasal ko karo. Wala ba ni agma. Hoy, batuan na ninyo kay wala na napabayaran yung lugar na. May dekorasyon pa ko dili niya sa ano, maka-birthday pa ko din. Buto ko kuan. Dito sa gwata. Tumo sa kasi may dekorate ko. Dani ra kay tugnaw kay sa gawas. Imbis happy wedding na happy birthday. Dekorate pa ko. Tete, di Yun, para. pobre, yun yan. Pak, Si Dan, mga puti, kilimaka pak. lang. Kana dia dekorasyon dia pak dada. Ayaw din ni iba dito na lagi sa gawas. Tidak lagi dito kay kuan. Magkuha na lagi ta sa kuan ug sa pizza kuan lang pizza 7 ay sa 18 sa hapon. Magkuha na ta sa lukay. Dili na, Kaya ato kay butangan kuan. din dato lang i-decoration nato dito din. Butangan Kaya to. na iro dito. Happy wedding. Akaras- Agkuan ka pa sa iro, may man nagtungtong ng iro sa kuan. Kana gatungtungan din lagi nila. Pag wala na diha, akaras-karason nila pakpakon. Bantayan, Bantayan. bantayan. Siya sura mo bantay diha. Mm. Nawa ta diha. Daw ato din butangan siya lang sa kuan lang kaning diri sa kilid sa balloon. Butangan nato sa balloon. Naman ba ko palit. Ha? Ay kabalakaw niya, butangan nato sa kanang kuan kanang Ikaw lang ko mag-sponsor. lukay, dana lukay. Ikaw sponsor sa mga kuan. Decoration. Ikaw, Ate, ikaw talaga kasi. agkakuan. Kita gani magtrabaho gana, da. Nagkikita na ako. Uy. Mga balon anak. Dili na ako pwede patrabahoon na ako abi na kasal. Ano pag Dili dito. yan niya dili lugar ka. Dili gan mali. Di ka lugar lungag. Pakaunon tara mo pero dili ko magpwede magtabang-tabang anak ako man nakasal to. Ay bulo. Buto na ang bulo. Dili ko Kami lang, ako dahil yung kami. Yahay wag kini mo. Kaarte ba sa kay nimo? Di magkuan. Di magipalakaw-lakaw gali basta kasto na hapit. Ay, kabalaka na lang magluto. Kita na magluto og naluto no. Luto pwede nga abo sa luto di ko ang upag kulugay abo luto. Kada mga magkasalte dapat ang lakinan. O basta wala may lakinan di mo na gani nga. Tinabangan na lang kung may lakinan. Gani. Nya ikaw tagbalay imo ihan ay daan kung sa lutuon. Oh! Dala ka sa akin. Ay dili, pagkaon. Abi to tibe. Tama pa rin sa saging dito, te. Sino ba sa saging? Itago lang ni sarip ko. Tago na ninyo, aron ninyo sudan. Ikaw, hindi ako sa mo ha. Ha? Hindi ako sa mo. Sa kasakay ni ate kay. Tidak ate dito. Lalilin ko man hulat ano man lalilin. Oh, kay magkaligot ta sa kuan. Dagat. Asa din maligo? Ato mi sa kuan palma uban ka. Iba na sa bulbula sa paklay ko. Dagto na lang ta magkuan. Tagay-tagay. Iba na sa paklay. Palma? Oo. May pa. May Kagani uban na lang. Do ang paklay bud. Ay, lang. Natagi sa sudlan sa paklay. Kaniyo. Wala pa mo ko nakaluto. Este ang bina. Ang bina. Ato na ko. Wala pa na sa katugo ana ulo pa paklay karon kay di ko gina mahitabo pa. Hilaw lang. Dabutan dali dali. Laan na gani gi sugdan na gay pagluto da. Di wala pa naluto pero napuan na. Oh, dalawa na kuno sige. Dabutan dali ba? Butang na. Oh, puna na kadagan ng dito. Bagay ko silupin. Kanina dabutan ni. Tagay gay butang gani ni Mawala silupin ako kay para. para ako tapir maharap kasi mo kinabi ako tapir mawala na gid kana lang bante kana mawala ako. Ay kay dira oh, ikubag ko. Mo dira bud. Dira bud. Isulod na pa, isulod. Kami naman kanibod. Sige. Mawala na ako tapir mawala Ko ako. ba sa to kinon gamero no? Dagan mga dagan pa sa tin manang lin. Sige. Sinanin ko ni matunga da. Ha? Hindi ko pagtugbong pangas. Basta nga natin para sulinan si ate napay. Mura ba sa tag. Ay sa Baltic. Adapit. Ate na kang Nagpalig ko bago Ala, sabit. imo ay di bud. Pagani dong ka ulo tara mawon. Sige palma mo ka. Oh. Ang gani pala ito ko. Daghan na bud, punuan na bud. Kaya dito na sa ate ba. Gamero kay. Nag Ben na ta. Kadala. Kana ana akong tapir mawala ina maharap pa kasi mo kinabuhi buda. Ay pag binuang bud balag mauli nang wali humba di sorry kana pakalay sa uli akong tapir kay bakit akong tapir. Yan sa maksila bud. Ubod. Pag binuang ito pag binuang bud pagtiyaw-tiyaw na bud. Pag binuang bud pagtiyaw-tiyaw dali ko sa ina Uy, pag-greet sa niya budo, happy birthday bud. Happy birthday agaw. Ang bulang ko, ang kalimte bulang ko ya.
Ikaw magagatit. Asa bulang huy? Awat kayo sa ito na pili sa labo na. Minsan nga ako nagato dito da. Magida. Oh, yung mas yung mga istorya. Lakad tugod ka kay ato ka istorya kay kamanan. Anak ko sa ina lang. Kabatar man ito niya sa inyo. Ila mamauli may sa kuan. Ulat man ako dili. Lakad na dito ubod kay akat sa kasi ubod. Ay magulat mo ni ubod eh. Ha? Magulat mo ni ubod. Agulat magkataon niya. Nasa ba ugulat ani? Manaliw kayo kung silpon baya. Asa man ang cellphone nimo di ay? Na ako ba uno ag tagalon sa kuan ano ba? Asa na tag diretso? Ikaw kung kuan tour guide. Tour guide. Asa man kay paingon di ay sad? Ato kan eskwelahan ka makapon sa PE kayo ni po kayo ipa susukuan. Nya dito na din ka mag ato lalilin. Apat na ninyo unsa inyo plano asa di ko nyo paingon? Asa ko nyo paingon pakuman? Basta dito hulat lalilin. Ha? Kala ko na sa lilin ito. Ha? Wala sa lilin. Buang na nga sabot na nga pangaligo lagi. Di ba kung tura sa tin manang lilin? Ha? Dala sa naman. Hapon pa man. Lagi ata hapon mamalik ko lagi ata adit bag ko. Adit mo ka lagi ata pag uli ako diri mo ka mungulong ka man dai mo ang kadto pag dili buta hindi nak magdalo sa nila tanpong sa nila upuan. Dala ay padala na nilang lang kay diretso na agba pangasa pa ka diri ang gasolina nimo. Nahapon na. Unsa naman oras karon nga alas 11 naman gani ta karon ho? Oh, huna ano na unsay oras karon? Oh, nga. Oh, mag-alas 11 na gani. Usa hapon at sa ate ka. Mga alauna alas 2 dito ta. Oh, sige na. Daan ako lang. Kani lang. Basig mabili niya. Unsa na sa silang nga ag kulap man diya si Hawil anang ko kung man sulat. Lakad na kalawan ko. Pagkawas ulit sa akong balik pagkawas na ako nilang. Lagi magawa to ta. Para makasigurado man lakaw mo dinhi. Wala po ari pang-abog na ta. Ayaw na. Pakita yung panty lang, pakita yung panty. Asa Para na yung wala panty wala. dito? Yawa ako panty ko trusted ako panty dia. Sige. Hindi ako yawa ang panty. Ako tuto lagi na siya katuwa lagi na ako tuto ang kuan. Ano sa balat? Bakit utot yawa? Bakit utot? Sige pa maako. Sige na ba? Ato sa ubod ka. Bokay ko to eh. Utot ka ni. Gusto ko. Thank you guys. Nagkayaga ang mga marites. Hala, uy ganina si Kim nagkuan huwat-huwat na niyo. Na. Parang ihatag ko. Saan na? Ihatag ni ubod. Yan. May gasolina. Sige na, ini pa ka. Pas. O nang wala ko. Nagihatag ni ubod oh. 1,000. Gihatag ni ubod 1,000. Pagasolinahan kuno iya motor dayon. Si ubod? Oh, Ako rin gasolina pala wala po. Dala wala si ubod lagi. mo gani. Tinuod niya. Tawa sa disiplinahin na. Ito sila lang ani. No, kinahanglan pa mag-serial number o tanawa sa. O isa. Ano yung pa ni? Gihatag gani ni ubod gani dani gihatag ni Kim oh. Na. Uy pagdali na kinahanglan nagwata oh. Nya karon pangay pa si ubod sa atong lumnik kunya naam diya kwarta. Wala ba sukli na 1,000 kada ko na ubod asam lagi sa ubod eh. Uy kada na kay basig asa nagikan kwarta nya dili na nagpaingon. Di ba mo siya dia? Di ba mo sa ubod? Oh. Di ba sa nakapicture pa di po di kayo makasapa mo. Hindi may wala man di ko si ubod diri. Na lagi. Oo, kana wala. Uy dalian na aki mag-usab na sa tong plano ni ubod mausab Sa ano wala ko ni? Gasolinahan dia nga man ni kuan dia wa masukli ni. na. Uy klaro man ni imbes nga gihatagan tagi gayon ani nga. Ano? Karon gata yung ubod? Ano sa ubod ka? Ako nga siya nabara sa dito sa ikan nagkuan sa kuan. Nako tapir balasan. To agari gidala. Sige ka gani kanang ko naghapon din sa kalimo. Na ay kapasilang ko ano niya kamo na hawid na kayo. Ulas ako dito ko pa. Ako pa. Itatag ko na sa imo wala mi labot na. Ay napagkuha na lang. Ay, ang ilis ako din. Ay baka nyo no kamoy pagitagaan kamoy pa di ba kasi sa Sinsilio? Ipahatag gani sa imo hada. Kaya ngano daw? Ambot lang si plano niya. Ipagasolinahan ko? Wa ko kay bawo gani da. Lagi ate, hindi ka balod eh. Ano yung binigyan ako? Ano yung kabalod eh? Ano yung mga naos kwarta? Kamay dawat, si dawat nga. Kabalod saon? Ikaw gani siya nga ipahatag mi iba. Kay? Happy birthday! Up. Kasi ingon happy birthday para birthday. Oh, isa. Eto na isa.
si Manay, una naman ka mo. Oh, eto sa kalibo. Di man na sa ubod, ano sa ubod? Ag imo lang kuno si ubod nga daghang nagkwarta sa ubod, ikaw mag-ingon. Huwag kang sinay, tutok ko isuksin anyo niya na dito sa ako, swimming pool. Ibalik na nimo dito, di na madayon. Kasi dawat ka rin, dawat. Dawat ka rin, magkata-kata. Ay, lang, kwarta ako, hindi ko na nagibata tayo, abot tusok bata ko, ang suksi na. Ikaw, ba na dibilig ko kay si iba ko nga lang lamang ko. Makita na kita karon habilin ako sa hina kay ato sa mga bata ko niya, oh. Oh, dali, buta na sa kuwan. Asa ko cellphone, oh. Kuwan. Madala ka Charlie, dili man ang Charlie sa kon. Okay, mo ato super kay sige gamit ko Okay, ako. ikaw idan siya gidan kay. Oh, ikaw na ko sino ko ma kuan kay na ko ni kan gusto gid ako tanan maktingala gid mo karon ma. Namay ka sa ikaw man imo dili sa ubod nga. Kada pahinuon na makakay problema nga 200 o di imo na gamiton. Sala na niya kay gihatag. May man na maistoryan ang tao nga tag-iyaan ni na. Gihatag ganit niya kay para birthday, para birthday. Para regalo. Ay, posible dito siya gahina na wala niya gidan na karon pero wala kagawas. Surprise. Naos ko ta dati. Lawan sa karon dili ako gitala ikaw man ikaw lawan sa karon. Sino dawat ani day? Kim gani. Sino dawat ani tinuod di ba? Oh, di gawin na na kay igmura na. Gabi na katuta. Liko. Ricado pa siya 1,000 ako pa nagitagaan ni. Ikaw makasabi na ang pag-ubod ni ana mo kay amo di ko ano sa ni lakaw-lakaw. Abi na di kasamok ba na. Tana lang. Oh, basta na sa imo ha. Pwede na ba? Biya ako sila alam, biya. Kaya baka, Pwede na. duro na. Tag-ubod gani ni para kuha 200 dito ka. 200. Wala man sana ako budak 200 buda. Pasensya na. Pagka man sa imo, balik sa kukulit na yun. Wa na. Diyan sa imo. Dili ko, uy, ang pagtaan ba natin ubod natin. Kabuan man ni gihatag na ni ubod sa imo kay para happy birthday kuno. Kaya gina na. Kasi di birthday ay. Birthday ba kuno niya? Bida po rin Ah? ata. Dito. Pinapadali na. Ang motor ni mo ug ang motor ni iba ag patubilan tuah. Dili ko pasakon sa imo lugar. Ha? Dili ko na pasakon sa imo. Pagdali na gani diha. Ito nga. Ako gipatubilan ang motor ni iba ug ni Langlang kay para na ay magamit kada adlaw paglakaw namo. Ha? Nawa na late na. Pagdali na lang. Dugay-dugay sa nianggi. Sige, matawag ha. Sige na. Makaboy gasolina di. Gasolinahan. Sakit yung ipon. Ang anong ipunon man ni mo laka na. Kaya ako abli di. Wala pa oh. Kasaba bagi kay Dani mura matadali. Ato ko ko na paklay ti. Yan na na siya ho. Yan na ho. Oh. Biya ko di. Nanayati na. Dagan kinausik. Isira. Iyo to rin na dato ang kuan ka. Nasira na ni? Oo. Iba, ay lang. Pagdali na. Ay, guy, ginuko ganina ra. Ato ako sa manalin mo, 200 dito man ang lilin. Kuwain na sa 200. Ha? Kuwain sa 200. Una ko hulam, salamat dito sa Pilipinas. Ako hulam, itilog mo. Wala ang kakahulog-hulog. 800 lang kapit ang sukulit kayo taguan mo. Dapo ako 200 ka. Ay, salamat. Di mo na kung gusto natin. Salamat. Ako helmet, kaya sa helmet. Ayan na, pag helmet, pamadakpan, nasag ka. Sino pagdali? Ilaman ang lilin ko. Ate. Ha? Ilaman ang lilin ko ha. Oh, dito na dahil kuan kaya tugbong na mi karon. Ano sino? Baka yung salina gitalaan nimo? Gitalaan yung salina oh. Oh, dia kabuang ka man kabuang ka ba pili ba? Pante ka batay mahurog pante dia. Di ami diri sa balay ni Mother Earth naghapit mi. Among hulaton si Lilin kay to apa si Lilin dito sa ilahan ni Madam Ilin Pirol. Niya pag uli niya, diretso na dahil mi dito sa dagat. Amo isa. Ay, naligo pa. Wali ka ini nilindi ay nga mga ligo sa dagat? Wala. Amo sa tiberse? Tuto ba niya? Na, paghikay na diha Mother. Kay pangaligo na dahil ta.
Ano mga bata? Dali natin Mercy. Ikaw ba ako na rin. Ikaw na lang, Dani lang. Hindi ko kasi bukan sa ikaw Niya dad lang. Basta ikaw. Dana si ikulog si Auntie Marcy. So, sige. Rin, sakay Dani rin. Dani isa rin. O, sakay na lang. Ay, pagtuman lang. Hapit ba tayo nalilin? Sige na, bakit utso na kayo. Sige na. Kulang mo, bato. Dito ka sa una bata. Ato na mi guys.